Start ako lang. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Pagaw gamay. Live ta. Share sa nako. Pwede ninyo i-share itong live mga igsoon. And i-mention yung mga higala sa comment section aron makabantay sila nga nag-live ta. Ganina na nag-message na ko kay ningon sila nga wala na daw siya kita nga nag-live ko sa katong previous page na to ba nga na-restrict ta. So akong gingnan nga wala na ko nag-live diha na nako sa pikas kaning bag-o na to. Mabungahong Kristohanon 2.0. That is why ako mong gi-encourage nga dalhain yung mga friends dire sa Mabungahong Kristohanon 2.0, no? So ako sa ni-share mga igsoon, mabungahong kagabhion di ay, no? Kumusta yung adlaw di ano? As always nag-ampo ko nga namos mayong kahimtang, mayong panglawas unya duol mo sa Ginoo. Kay magunsa man ng kumplito tatanan, mayong panglawas daghang tagkwarta, no? Pero layo tas Ginoo. Mo na importante duol tas Ginoo. Okay? So ako sa ni-share, and then I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay sa ni sila, no? Nga nag-live ta. So ako sa direction, ako sa ning i-share itong live kay wa sila kabantay nga nanata. Okay? So i-share sa nako. Hallelujah. So this time we have 16 viewers. So naabot na tag 18 na dai. So dito sa kusina mga igsoon. Okay. Di sa ko mo shoutout kay paggaw ko. Sensya na. Alright. Okay, so done sharing mga igsoon. Anyway, again, di sa ko mag-shoutout kay magsige kong istorya bitaw nga gipagaw ko. Ganina buntag, wala ko tingog, no? So, praise God kay padung hapon ana hangtod karon murag mi okay siya. Mao na nga nag-live ko mga igsoon. Again, anyway, kuan ninyo mga friends igsoon, kanang mga friends ninyo ba nga kabalo mo nga
followers sila sad sa tuang previous page nga mabungahong Kristohanon dalha diri igsoon kay naata diri nag-live, no? Kay since na restricted dito, so nagpaabot sa ta kung ma-okay, pero di ma-okay, okay ra gyapon, wala may problema kay ang importante maka-live ta bisan asa. Amen. So again, pasensya na sa mga previous days nga wala ko naka-live kay medyo busy lang yun, no? So but praise God kay tonight na ako higayon igsuon nga maka-live, no? Maka-share sa pulong sa Ginoo, no? So I praise God for that. And this evening igsoon, pasensya na dili ko mo shout out, pero dili ko mo basa, kung dili ako lang i-generalize, no? Shout out ako tanang mga OFW, shout out ako tanang mga seafarer, mga seaman, mga naka-permanent residents, no? Diyan asang dapit karon sa kalibutan nga grabe lang sakripisyo for their family. Salute sa inyong sacrifice and namo sa prayer. Shout out ako tanang mga kapulisan, mga higala, mga amigo nako, kung mga classmate during my criminology days, kung mga amigo nga happy, mga chief, and of course sa mua diri sa Clarin Police Station, akong gi-shout out si among chief diri nga si Chief Police Lieutenant Chief Amado Amba, no? So dili lang ako tagsaon kay daghan kayo nya nanya ko'y malatangan ba, no? So mao na mga igsoon, so Luzon, Visayas and Mindanao maayong pagpaminaw, okay? Mabungahong kagabion ug akong gi-shout out ang Cebu City Jail. Shout out na ako sila si Brad Aris diha, Brad Mago, Brad Ibang, Brad Ayan ang mayor sa RDC1, then si Brad Jao, Brad Kenneth, tanan ang team na ako sa Living Water Christian Fellowship, shout out. Ug sa tanang mga jail officer, tanang mga warden sa Cebu City Jail, mabungahong kagabhion ninyo. Kita-kita na punta karong Lunes pohon, no? Gracias sa Ginoo. So anyway, our topic for tonight is about unsaon bitaw nga mahimo yung epektibo atong pagkakristohanon, or labi na gyud kung nagwali ta, no? Kung nag-share ta sa pulong sa Ginoo, how to become an effective instrument ni Lord, or let's say kanang mag-soul winning bitaw ta, unsaon nga epektibo ta, no? Kay mo ba mingon ba nga pare na ko na yung uban mingon nga effective lang daw ko sa mga kriminal. Kay kriminal ko sa una, adik-adik ko sa una, effective ko sa mga, pero ako I don't believe that, no? Para na ako igsoon kung ikaw nga nagwali, imong gituman, imong giwali, then you live by an example. What I mean is ang kinabuhi nimo mayong ehemplo, di ko motuog, di ka maepektibo. Ang problema man lang god nganong naidaghang mga dili gyud ka kaingong effective, mura bitaw og ang maminaw i-ignore lang ta kay una na nakita sila nato, kaila nato unya kabalo sila sa atong pagkinabuhi ba, usay maom ko na siya ibabag, no? Kay way alignment ba, mayo ta mo storya o bang Ginoo, pero atong binuhatan way Ginoo, murag something ana bitaw, no? Matod ba sa uban nga mayo kuno pang Ginoo, mayo Biblia, pero puro ra pang Ginoo, pero ang binuhatan mala demonyo, murag something ana walay alignment. So ako, I do believe nga usana sa hinungdan nga dili ta epektibo. But for me personally and based on my experience igsoon, grasya sa Ginoo. Kung kabalo ka mismo nga whatever we preach, we practice it. What I mean is gikinabuhi na to, gi-apply na to. Kita mismo ang unang mituman sa tong giwali. Kita una ang nagkinabuhi sa tong gisangyaw din. There's no reason nga nung di ta effective. Kay sa akong kasinatan igsoon, ang atuam kong kinabuhi mura na siya og maoy ning maoy silbing ebidensya bitaw, or lig-on nga proof, or let's say kana bitaw mo confirm ang atong pagkinabuhi, atong lifestyle, okay? Maoy ning confirm nga atong gisulti tinuod. Amen. Mao na siya. So ang atong topic karon kagabihon mao na siya igsoon. How to become an effective instrument ni Lord. Unsaon nga mahimutang epektibo nga Kristohanon, mabungahon ta. Unsaon nga nindot og impact ang atong kuan, atong giwali, no? Kay di mo gud pasabot igsoon kamao ta mo wali, ana lang gyud wali no, na dapat sa
ato sang unas ta na evaluate atong kaugalingon ba kay usay masango mong gud ta atong pagkinabuhi ba, no? Aksa ko lang ni, no? So kuan masango gali ta kay ngatong pagkinabuhi hiwi, no? Pero sige tagwali walay bunga, no? Dili jud ka effective, no? Walay nindot nga impact. Why? Kay questionable atong kinabuhi, no? Mo bitaw ning ingon si Jesus nga the same as na sa gingon ni Jesus nga these people honor me with their lips but their hearts are far from me. Bro, nga na siya. Ang unsay ilhanan pastor Brad nga ang kasing-kasing sa usa ka tawo layo sa Ginoo mailhan na sa binuhatan kay mugawas gyud na. Ang naas kasing-kasing mugawas na, no? So ang usa ka tawo magbuhat lamang, musulti lamang, mulihok lamang iyang lawas depende na sa iyang kasing-kasing kung unsay kondisyon. Amen. So mo na tong topic this evening, but before that again, shout out na ko atong mga star senders sa atong mga subscribers ani nga page, no? Bag-ulan ni nga page na to igsuon, no? Actually wala pa ni bulan. 2 weeks pa man siguro ni. Kunya or 2 weeks kapin. Salamat sa Ginoo kay nabot na ta sa 3,200 plus, no? Praise God. And nanatay subscribers, salamat kayo. No? So akong shout out also nga to ang 220,000 followers sa Mabungahong Kristohanon sa previous page na to. Sa katong na-restrict na ba? Nagyapon sila nagpabilin. Salamat, no? And so wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption na nga live. Kaya after this, kabalo na mo sa flow, ani. After this, ako na siyang i-download niya, akong i-upload dito. Kay 30 days na ni siya, automatically ma-delete siya, no? So ako din i-shout out akong asawa, na dari, nagkuri-kuri. Asa to, love? Dara akong asawa. Kay Ugma, birthday niya. Okay. Birthday sa akong pinalanggang asawa. Okay? So, let's pray. Let's pray before we start. So, balo na ta sa let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the Holy Spirit sa itong pagkabuhaton karon para mas may nai-impact yun. Kabalo naman tayo nai-impact yun, no? Atong live igsoon, grabe ang gibuhat ni Lord. Glory to God for that. Daghang kay mga testimonies, daghang kay mga nag-message na ko nga grabe, no? Nai-uban nga nag-message na ko igsoon nga di lang pwede na ko sila i-post pero grabe ang testimonies, no? Samtang nagtanaw daw sila sa live na to nga grabe ang buhat ang they could really feel the presence of the Holy Spirit nga murag na someone na something or somebody nga ning kakos nila ning comfort or something nga na grabe ang resulta. So tungod na kay of course sa atong live, every live na to atong gipataas si Lord unya ato jud siyang gablihan pinagis pagampo, no? Knowing that without Him we are nothing, knowing that what we do tonight, this is for the glory of the Lord. Okay? So again, dili sa ko mubasa og shout out kay gipaggaw ko unya samot ko pagawon ko madugay tag istorya, no? Pasensya na, next time lang ta, no? So let's pray mga igsoon. Father in heaven, thank you Lord for another blessed opportunity, Ginoo. Imo ming gitagaag chance higayon nga mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Salamat Lord sa taliwala sa kabisi namo. Gitagaan mi nimo og oportunidad, Ginoo, nga mamalandong sa imong pulong. Dili tanang tao ron Lord makadungog sa imong pulong. Nay mga tao, Ginoo, nga gusto mamati og mensahe sa paglaom apan wala sila higayon. Wala sila chance, but praise God because tonight Lord God, this evening imo ming gitagaag oportunidad, great privilege to meditate your word, to listen to your word. Ikaw ang among isgutan. So salamat kay Ginoo. Amo di kang gi-welcome sa mong pagkabuhaton, Lord. And we invite the presence of your Holy Spirit nga mamuhat, Ginoo. Tagay may kasing-kasing karon Lord God nga limpyo, putli, Ginoo, kay nasayod kami nga imong pulong balaan kayo. Hinluoy among kasing-kasing aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubukan namo, Lord God. And Lord God, tagay may kasing-kasing nga madinawaton, mapainobsanon, willing mo accept og correction and at the same time willing mo sunod, Ginoo. And because we believe, Lord God, dili magmabungahon ang among Kristohanong ginabuhi kung kutob lang mi mamati, dili mo sunod. So Lord God, tagaay mi kasing-kasing karon nga masinugtanon sa imong pulong. And I pray that you're gonna bless all the viewers right now around the world. Bisag asa dapita mo abot ni nga live, i-bless sila, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong hikap,
ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God, ipabati namo. Samtang mamati mi sa imong pulong, samtang magisgot mi sa imong pulong. And as always, Lord God, ikaw lamang ang mong gipataas. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok. Even kaninga page, Lord God, any church or denomination, but we lift up only one name. The name above all names, the name of Jesus Christ. So Lord, ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo. Thank you for the victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So thank you 70 viewers. Ay, praise God. So again, datas kusina, igsoon, medyo unique na sa ning kusina. Praise God. So, let's start. Okay, anyway, salamat din no, sa mga 9 new subscribers. Thank you kayo, no. Mga stars, senders, thank you. Basta salamat kayo. Wala man ko nangayo, but kamo may voluntarily nga nihatag. So, nag-offer. Ako nang i-appreciate igsoon. God bless. Okay? Let's start. Ito ang text for tonight is taken from the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. Okay. Si Timoteo igsoon usan ni siya ka disipulo ni Pablo. Si Timoteo batan-on pa ni bata pa nga nagwali sa pulong sa Ginoo. Mao nang si Pablo nagsigi og nag-disciple niya, si Pablo nagsigi og pahimangno, si Pablo nagsigi tudlo niya. Unya ang gitudlo ni Pablo kaniya gitudlo sad niya sa mga katawhan. Mao na si Timoteo. Okay. So nagsulat si Pablo ngadto ni Timoteo sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 12 nag-ingon diri, ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on himua hinuon ang imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mga magtotoo. Pinagi sa imong pagpanulti sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Again, ingon nagsulat si Pablo ngadto ni Timoteo sa 1 Timoteo 4:12, ayaw itugot nga tamayon katungod sa imong pagkabatan-on himua hinuon ang imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mga magtotoo pinagi sa imong pagpanulti. Batasan, mao ni kinaiya. Gugma, okay? Sa pagtuo ug sa kaputli ang Dios magapanalangin siya bala ang pulong. So atong nadungog mga igsoon ang sulat to. Ang gisulti ni Pablo ngadto sa iyang disipulo nga si Timoteo. Si Timoteo igsoon usa ka batan-on pa ni nga nagwali, no? Usa ka magtutudlo nag-share sa pulong sa Ginoo nga mura sa kita. No? I know na yung mga nagtanaw karon diri nga nagsugod-sugod na jud share. Sangyaw. Kay ako kabalo, me personally kabalo jud ko igsoon nga kamo diha nga nagkaluwasan pinagi sa pagtuo. Okay? Kay inyo nang gidawat si Kristo, gituuan si Kristo nga may atong manluluwas. Of course, I know dili ito selfish, no? The salvation nga atong nasinati, ato siya nang gi-share sa uban, no? Mao ba na Great Commission, no? No? So, I believe na nabi jud ka, no? Ang uban maulaw lang pero naagyoy uban nga naka-share na gyud, no? So, si Timoteo igsoon usa sad ni sa magwawali. Okay? So para ni sa magwali, no, dili lang sa batan-on nga magwali, kung dili even sa mga alagad sa ginuparyan nako, mga minyo. Tanan nga nagsangyaw na og sugod, nagwali na, nag-evangelize na mga igsoon. Ato ning hinumduman ang pahimangno ni Paul. Kay mao ni makapa-epektibo na to or hinungdan nga stagnant atong ministry or dili ta effective, no? Duha ra may padulngan nato igsoon sa ministry nga gipiyal ni Lord. Sa atong pagsangyaw, pagwali, pag-share sa pulong sa Ginoo, duha ra impact, either effective ta or dili ta effective. Maura gyud na resulta. Okay? So ingon diri mga igsoon si Pablo, ayaw itugot nga tamayon katungod sa imong pagkabatan-on. Una, again, si Timoteo usa ka batan-on lang ni. Bata pa ni siya nga nagwali, magtutudlo, nag-share sa pulong sa Ginoo. Mao ni ningon si Pablo nga, ayaw itugot nga tamayon ka kay bata pa ka nga preacher, bata pa ka nga nagwali, bata pa ka nga nagtudlo sa kamatuoran. Ayaw itugot nga tamayon ka. Now igsoon, next line, mao ni gibulgar ni Pablo. Himua hinuon ang imong kagalingon nga panag-ingnan sa mga magtutoo. Panag-ingnan, good example, mayong ehemplo. Okay? Mao ni una nga gisulti ni Pablo, no? Kay ngano man, kabalo si Pablo igsoon nga kung sige og share si Timoteo. Okay? Si Timoteo magsige og wali. Si Timoteo magsige og sangyaw apan dili siya maayong panag-ingnan, tamayon lamang siya. Kuha? Ang hinungdan nga nung dagag preacher nga gitamay, giyaga-yagaan, gibugal-bugalan. Igsoon ang uban paglutos pero ang uban realidad.
Naiuban igsoon nga mga magwali, no? Makadungog tag sakit nga istorya, pero dili siya lutos realidad. Kaya nga naman, kita nga nagwali, dili ta maayong panag-ingnan. Dili ta good example. O kabalo mo maigsoon nga maunay usa sa hinungdan nga tamayon ta. Maunay hinungdan bugal-bugalan ta, dili sa paglutos apan realidad. Kaya nga naman, na sila gikasulti na to kay naaman sila nakita. Maunay niingon si Pablo nga to ni Timoteo. No? Ngayon itugot nga tamayon ka kay bata pa ka nga preacher or bata means baguhan lang ka. No? Dili pa ka dugay nga magwali. Parehas uban. No? Maybe, wala ka ka-eskwela seminaryo, wala ka eskwela Bible school, or something like that, wala ka training. Wala ka ning undergo o grabe nga training sa imong pagkamagwawali. So, ayaw itugot nga tamayon ka. No? So, ang gihatag ni Pablo nga next line, kundili, hinoon, dapat maayo kang panag-ingnan sa mga magtotoo. Meaning, good example, maayong ehemplo. Nag-set og maayong example sa mga magtotoo or sa mga tao sa palibot. Usa na ikson sa hinungdan nga dili ta basta-basta tamayon sa tong pagwali. Sometimes tamayon ta, katawaan, yaga-yagaan, ganon. Naman sila nakita na to. Mayo lang ta mo Biblia. Mayo lang tag bersikulo, kapitulo, punto por punto, pero itong kinabuhi, hiwi. Yes, di ta perfecto. Pero ato ni timanan kita nga nag-share sa pulong sa Ginoo. First and foremost, dapat atong gikinabuhi na. Kita ang unang mo kinabuhi. Kita may unang mo amin o musulod sa atong giwali. Kita may una igsoon nga mo apply sa atong giwali. Dili pwede nga magsige kag sugo sa uban nga sunda ni sunda ikaw mismo wa ni sunod. No, mao nang tamayon ta. No? Muwali ka nga ayaw ka mo pagdumot sa sikataw nimo pero ikaw mismo nga lagad sino na kay pagdumot sa sikataw nimo. Kay balo ang mga tao nga nagdumot ka naghambing kag pagdumot. Ayaw igugma ang kwarta pero ikaw mismo murag naog kwarta, di ka muwali og way opering. Unsa man na nga mahimo kang epektibo. Tamayon ta na, no? May kita muwali nga, palabaw na itong Ginoo mauni, kinahanglan teachable na, pero di ka patublo. No? Saon na naigsoon nga mahimo itong epektibo. Mo na hinungdan nga, ingon ni Pablo nga, tamayon ta na. Amen? Ganun kitamay man ta. Kita mismo na kaingon kay na sila'y nakita sa tuwa. Mo na kitamay ta. That is why, ningingon si Paul, ngadtod sa iyang disciple nga si Timothy, kanang, ayaw itugot nga tamayon ka, tungod kay bag-o pa lang ka. Bag-o pa ka magwali, batanon pa ka. Kundili, himuay noon nga imong kagalingon nga panag-ingnan, good example, role model as a preacher. Kita mo mga igsoon, kita nga Kristohanon, labi na kung nagsugod-sugod na tag-share sa pulong sa Ginoo. Mayo gid igsoon nga itong kinabuhi, panalangin. Amen? Dili makaangin. No? May kita moingon nga atong ipataas si Jesus, pero atong kagalingon itong ipataas. Dapat teachable ta, mo daw tag-correction, pero kita, di mo daw tag-correction. Amen? Di mo pasabot, igsoon nga, gigamit na tas Ginoo maayo, di ta mo daw tag-correction. Bisag unsa ta kadako og agi, kaya nga naman, ang akong prinsipyo, igsoon, mauni. Bisag unsa ta ka-epektibo pa igsoon, dili kita pareha og encounter ni Lord. So, naatay, nasinati, nga wala nasinati sa uban, pero napuntay daghan nga wala nasinati, pero nasinati sa uban. That is why we need to be open-minded ka na bitong mudawat ang koreksyon. Amen? Mao na siya igso, no? Kaya again, makikita mo wali. Higugma ang imong kaaway, pero ikaw na kay paglumot, naglagot ka itong naglutos ni mo. Di ba? Ana ba? No? Nga na siya may igsoon. So, walay alignment, wala ni sibo. Mao na ingon si Pablo nga, ay tugod ka tamayon ka. Kung dili, dapat mag-set ka good example as a preacher. No? Ingon nga magwawali. Ingon nga alagad sa Ginoo, dapat blessing imong kinabuhi, no? Sige, ingon dito. Alam, pwede mo pa lang? Batoy ka lang? Basta mag-istorya na ko init. Pasensya na mga igso na, interra mo ko, may ilimuot eh. Dana lang na, paikuig-a, banda kay. Di ako kusina niya, ang aircon, tas ko na ito mga igso. Kaya gusto ko unique, something unique, okay? No? So, ingon siya dito, himuay noon, imong kaugalingon nga, panag-ingnan sa mga magtotoo. Panalangin ka ng sulundon ba? Ayaw, ikaw ko na kulab. Dili na. Okay? Panag-ingnan means, kana bitang mayong sulundon nga, ang mga tao mo, sunod di mo ba? No? Sa mga magtotoo, pinagi sa imong pag-una sa pagpanulti. Okay? Napatay word of honor, kay pagpanulti man. Kung sa itong sinultihan, bastos, di ba? Kay bantayanan sa ni, usay na yung mga preacher, ito nga sobrara ka joker, igayagao na, wana dahil, ning lapas na. Bisan ako, hilig ko kumigdya niya. Kung asawa, makabantay, lab, murag sobra na. Di na kaligayan, igsoon. Magbantay ta. Nga, nahimo batang blessing sa uban, the way we talk? Atong speech ba? Blessing ba?
Magbantay ta kay usay tamayon ta. Mao pa nay alagad sige nga na bay sinulti ano tanawa. Sobra ra. No? Nay ubang magwali igsoon di ko manaway ha. Nay ubang magwali igsoon nga hindi ko magwali mangutana ka sa mga namina unsay mo nako ang nakuha ko katumang joke katong komedya no walay nakuha nga mga fresh revelation walay nakuha nga nindot nga pagtulunan pero ang nadala pag uli katong mga yaga-yaga katong mga komedya. Batayan na igsoon no dapat blessing ta sa atong sinulti ano ang gingon diri ni Pablo nga ni Timoteo pagpanulti. Next is sa batasan. Kinahanglan panalangin atong kinaiya atong batasan. Amen. Nilisod kayo igsoon nga may kita muhanay og mga bersikulo pulong sa Ginoo, no? Grabe maayo kita. Maayo kita mo expound sa word ni Lord. Pero ang atong batasan questionably, no? Ang makakita mao ba nay batasan sa nagwali na? Mao ba nay batasan sa Kristohanon? Kuya wag na niya maayo kay Biblia pero dili panalangin ang kinaiya. Di ba? Katawaan ta man gingon ni Pablo nga tamayon ta. Sometimes gitamay ta gibugal-bugalan ta giyagaan ta nakita man las tong kinabuhi. Amen. So dapat igsuon ang kaniya tong pagkinabuhi, kaniya tong lifestyle mo confirm nga atong gisulti tinuod. Mo na akong giingon. Okay? Batasan niya sa gugma, no? How about the way how we treat other people igsuon? Sa love nga atong gipakita ingon nga mga Kristohanon or ingon nga mga magwawali na, ingon nga ning share na sa pulong sa Ginoo. Ingon nga nanangyaw na. Ingon nga nagtudlo na sa kamatuoran. Kumusta ang gugma nga itong ipakita sa mga tao? Naiubang mga lagad sa Ginoo, mga igsoon nga, yes, nagpakita sila og gugma, pero di patas. Mayo kayo ang ilang tinagdan sa mga dato nga membro. Kanang mga naisakyanan, kanang dagkog upiring, dagkog tights, grabe, mayo kay mo pala-pala. Ako igsoon, prangka ko. No? Prangka ko. Pero sa katong mga mura bitaw ang ilang status ubos, no? Matod pa sa uban, murag pobre bitaw. Dili kay tagdot. Pero katong mga dato, special treatment. VIP. Sayop na. Bantayan na action kay di ita na panalangin katawaan ta tamayon ta na. Kana si Wanda pastor, mayo naman na siya og kanang mga dato, nga grabe. Masakit ang kuan bisitahan pero kami mga pobre, luoy kay wa gud me, no? Kumusta ang treatment nato? No? Wa batay pabor-pabor igsoon bantayan na. Kinahanglan kung unsa ta kamayo mo wali, kamayo mo hanay sa Biblia, dapat atong kinabuhi atong pagkinabuhi makita sad naay alignment ning sibo ba. No? Kaya ko ning balik-balik kung wa na siya ning sibo igsoon wagol kanang ligid wagol bati kay tanawon. Amen. No? Dapat blessing ta, panalangin ta. Nag-set ta og example, maayot ang panag-ingnan, pinagistong pagpanulti, batasan, gugma. No? Gugma. Dapat patas atong pagigugma sa tanang tao. Sa tanang mga disciples nito, members sa church, patas. Di kay atong tagaag special treatment o mga dato, dagkog offering, disakyanan. Pero katong mga pobre, itong mga way sakyanan, katong nag-commute lang, dili kay tagdon, gamay ra offering. Pagsuor mo rin ha. Pagkara kay isuon mo sulting ana, no? No? Makasa itong mga ubos-ubos ba katong litsi, katong mga ang ilang status, ilang pamuyo, mga igo-igo ra gyud. Makasa, grabe mo rebuke pa. Pero katong dato nakasa, dakog tights, dakog upiring. Kusog kay mo sponsor, kusog kay mo pledge. Bisag klaro na kayong sala ilang gimo. Di rebuke dili tudluan, dili badlongon ganon. Mahadlok umawa sa simbahan kay sayang kayo. Narabay four wheels, dako ra bag upiring, dakog tights sayop. Amen. Maunay bantayan na itong mga lagad sa Ginoo. Dapat patas ta may gugma sa mga si Lord. Nahigugma sa tanan. Di ba yung ang pulong sa Ginoo ngang Dios igsoon nagpasidlak sa adlaw sa mga matarong og daotan, nagpaulan sa mga matarong og daotan. Si Lord patas sa dapat. Bantayan na igsoon kay usahay kung ingana atong treatment sa uban, mabantayan gyud ta sa uban unya. Mahimo tang katawanan, tamayon ang atong pagkaalagad sa Ginoo. Yaga-yagaan lang ta tungod pud sa ilang nakita sa tuwa. Amen. Next, sa pagtuo og sa kaputli, kanang naglakaw tas pagkabalaan, no kana bitong pagkamatarong nga ang atong lifestyle, ang atong pagkinabuhi, again, panalangin igsoon sa uban. Kung ingana ang atong pagkinabuhi, panalangin, ang atong gugma, the way how we love other people, kana bitong
atong gipakita atong gugma nga patas, no? Dato o pobre, patas ng tanan. No, imong review ko ng dato kay nakasa ang pobre po review ko something wala kay pinalabi igsoon. No? Then dili jud ka basta-basta tamayon, and that way effective ka, no? Usa ni siya igsoon sa makapa-epektibo na to igsoon nga mananangya or magwawali. Epektibo kay ning anuman kay nga atong gisulti na align sa atong gibuhat. Amen. Na align sa atong gibuhat. One time ako ning share, no. Nahitabo ni last year to. Dugay na live na to. Nag-live jud ko mismo. Samtang nag-live ko dihay ning bus igsoon mingingon nga. Paghilom dia tor, murag binuang ba? Paghilom dia, pangwarta ra na imo. No? So na-distract ko kay nibasa man ko samtang nagsulti ko. So himaya sa Ginoo kay nagtan-aw ditong chief na mo diri. Lahi pa to mong chief sa una. So nakita siya, gingnan man ko sa katong nagbas nga paghilom dator pangwarta ra na imo, wa kay katungod magwali kay naghatag og otoridad nimo. Samtang nagbasa na. Wa ko kay baw igsoon nga. Aga ko ding amigo nga pulis ag hipe. Lahi na nga hipe dili karon nga hipe na mo diri kay nabali naman siya. Nagtanaw siya sa live sad niya ning comment siya, ingon siya padayon brad. Saksi ko mismo nagsige kagwali diri sa police station wa ka mangayo bisag piso. Kabantay mo igsoon ning naay hinglaban mismo nimo. Kay nakaibaw man. Kaya ang imong pagwali, ning sibo man po sa imong pagkinabuhi. Moingon ka, mawali ka, ayaw igugma ang kwarta, pero ikaw na hindi mawali og way kwarta. Pag sure diha, untol ka diha, igsoon. Murag imong gilamparo, balibali imong naong igsoon na unay kasi imong pagwali, igsoon. Murag kag nihampas og usa ka bulan, yung panda padung nimo. Na headshot ka sa kaugalingon nimong pana. Amen? Mao na igsoon, kita dapat mga magwawali. Preacher, mga Kristohanon, nag-share sa gugma ni Jesus. Una, ang atong pagkinabuhi dapat good example. Kanang nakita yun nila sa atong pagkinabuhi ba ang atong giwali. Kita ang unang musunod sa atong giwali. Kita ang unang mo-apply ani. Kita ang unang mutuman sa atong giwali kay maunay makapa-epektibo nato para dili tay tamayon sa uban. Sama sa gingon ni Paul. Ingon si Pablo ni Timoteo, ayaw itugot nga tamayon ka. Tungod sa imong pagkabatanon kay bata pa kanya, nagwali na ka, wala kay grado, wala kay training or something nga na. Ultimura ka gikaminusan ka. No ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong status, sa imong pagkinabuhi, sa imong pagkalagad sa Ginoo nga wa kay four wheels. Ayaw itugot nga tamayon ka kundili mag-set ka og example yan. Maayo kang panag-ingnan nila, no? Amen. Kay ngano man kung maayo tang panag-ingnan sa mga tao, igsoon. Maayo tang ihemplo, maayong sulundon sa mga tao nga nakakita o nakaila na to. Dili tatamayon. Amen. Gawas na lang ato mga manlulutos nga normal naman na, pero wala man sila makita, wala sila ikasaway. Di ba? Nga na ba? So wala sila rason nga mag-invento og istorya. Wala man sila nakita. Sumaw na igsoon nga pahinumduman daan si Timoteo nga usa ka disipulo ni Pablo nga aron di ka tamayon, labi na kay bata pa ka nga nagwali. Then, set a good example. Magpakita ka og binuhatan nga maayo kang sulundon. No? Maayo kang panag-ingnan sa imong sinultian, sa imong batasan, nga lahi ka. Amen? Kay that way, igsoon, walay rason sila nga mutamay na to. Amen? Walay rason, igsoon, nga yigayagaan, bugal-bugalan ta. Although, normal, gibe naman ang paglutos, pero kanang intention, bitaw nga, naa sila dakong rason nga kanang pirahan gyud tag maayo kay naman sila nakita. Lahi gyud nang wala sila nakita but still gistoryantag di maayo, lutos na siya. Pero igsoon kung gistoryantag dili maayo igsoon, gistoryantag sakit kayo, giyagayagaan gi katawan ta tungod kay napod sila nakita nato kay maayo kita muwali pero atong kinabuhi. Hiwi, may kita Biblia pero dili panalangin atong kinaiya, no? May kita Ginoo pero atong binuhatan murag naay pagka-demonyo, no? Yagitamay tagigayagaan ka di na paglutos. Realidad lang na. Ug di na to mablame ang ubang tao kay ning sulti lang sila sa ilang nakita sa tuwa. Maunang instead nga mabless sila nato nga nagwali, katawaan ta madamay pa ng ubang mga buutan nga mga lagad sa Ginoo. Kay bawo ko na mga kuan, no? Anana, no? Mga pastor, oo man nga di man na, pero naay daghang mga buutan nagtinarong diniyos ang ilang pagserbisyo sa Ginoo nadamay. Kay normal man na, i-generalize magina nila. Anad naman tana, no? Na sila ikasulti sa tuwa nga di maayo, kay napod sila nakita.
Amen. Mao na igsuon nga magamping ta sa tong Kristohanong kinabuhi. Amen. Dapat kita nga mga lagad sa Ginoo, kita nga nagsugod na pagsangyaw pagwali unas tanan. Maayo gyud ang ehemplo nila, mayong panag-ingnan, mayong sulundon igsuon. Kay ngano man mao na makapa-epektibo na to. Akong ibalik-balik igsuon. Parehan ako igsuon, glory to God lang ako, di man jud ko manghambog igsuon kay tanan. Grasya sa Ginoo, wa po ko'y katungod ganing kabig aning mga disciple na ko nga mga gahi kay mga kriminal. Ang uban miingon igsuon nga siyempre effective na si Pastor James kay labi na sa mga kriminal, mga adik-adik kay kriminal man na siya sa una, adik-adik man na, nakamaligya man nagsiyabok, effective gina siya sa mga piniriso. Kami kay di man kay kuan mo, no? So di kong tuwa na igsuon. Ako igsuon. Bisag unsa pa ka nga lagad sa Ginoo, bisag wa pa ka moagi kriminal kung ang imong giwali, imong gikinabuhi mo impact gyud na kay nay anointing dia. Mo impact gyud na kay nay gahom sa Ginoo. Amen. Grasya sa Ginoo igsuon. I remember nagwali ko sa usa ka dako nga eskwelahan, college, school, and then nagwali ko dito. Daghan kay tog mga attendance murag nasa mga 3,000 siguro 2,000. After that, after ko nagwali igsuon kay speaker man ko nila. Paguli na ko sa balay, dihay nag-chat na ko. Mingon siya, Pastor, bae, asang yung church dapit? Musimba ko, na-bless kay ko sa mensahe nimo. No, na-bless. Kay ba mo igsoon nga nabaptize siya. Niya ang nagbaptize kay akong papa. So dili lang ako ang nagbaptize pero dito siya na desisyon igsoon grasya sa Ginoo, glory to God. Nakadungog siya pagwali nako. Kay college student man siya. So ning chat siya mga tunga, ako mag-speak lang ako pala. So igsoon, kang uban moingon nga effective lang daw ko kay kung akong walihan kriminal. So kato siya igsoon, di siya kriminal, babae siya. O sa bisyo, pero ngano man hangtod karon naagi pun siya nangalagad sa Ginoo. Ako igsoon, personally, I believe kung kita nga mga nagwali ato jung gikinabuhi natong gisulti, dili lang ta puro bakbak. Kanang atong mga gimemorya nga bersikulo dili lang kutob sa ulo kung dili atong gikinabuhi. Dili lang nakutob sa ulo kung dili ato jung gikinabuhi. Ato jung gi-apply igsoon. Gisulti na to atong gibuhat pod. Effective jud ka. Gamiton man kas Ginoo po na kay ngano man kabalo man si Lord nga kaning giwali sa kong alagad, sa kong anak, iya jud ning kinabuhi. So mo lahi og impact kaysa sige kag wali lamay kayo imong outline, nindot kay tanan hanay. Nindot kay imong introduction, body of the message, nindot kayo. Pero ikaw nga nagwali, wa na nimo gikinabuhi, wala jud na impact bisag lami pa kay grammar nimo. Yes. Kay dili man mo gamit si Lord og ngana. Si Lord kabalo kung kinsay iyahang piyalan sa iyang pinasahi nga gahom. Of course kato nang ning preach o ning practice what they preach, kato nang ning wali ning sangyaw nga gikinabuhi sad mao nang alami og impact. Nindot og resulta. Ngano man na kay ikaw pod nga nagwali, ikaw pod nga nagsangyaw igsoon, imo man nang gikinabuhi. Based on my experience igsoon. Mo nang ako di kumutuo nga abi kay kriminal ka, effective lang ka sa mga kriminal. No, effective sa ka sa mga buutan, effective sa ka sa mga way bisyo. Kay ngano man ang punto mo gud na igsoon ang tinuod. Basta imo nang gikinabuhi. Kay bisan tanawa. Butang dalang igsoon kay pwede man nawa, pwede man ako na may daghan ako igsoon, ako daghan kaila nga mga pareha po na ako kaagi. No. Wa man ako, I'm not comparing myself to other, pero na ako'y nailhan nga kaila ko niya. Kaila sa siya nako. Then kabalusad ko sa iyang pas. Pero nganong di man siya effective. Bisan naa siya sa mga kriminal. Pero kabalo ko nga questionable sa iyang pagkatao. More something nga bitaw. So, ako di ko mutuig soon nga kriminal ka, epektibo ka sa mga kriminal, di ka effective. No. Effective ta, bisag asang dapita kung imong giwali, di kinabuhi nimo. Kitabangan man jud ka sa Ginoo, no? Ang gahom sa Ginoo mag-uban sa wali, nga kung ang nagwali, iyang gikinabuhi ang iyang giwali. Amen. Iyang gituman siya, may unang nisunod, igsuon. Kunyang iyang kinabuhi, good example. Kay sama sa kong giingon ganina igsuon sa introduction. Bisag unsa ka maayo na tumuwali, maayo kita muwali nga mao ni, ana. Nya naay nakailan mo ha? Pagkakaila ko na niya ibut-but na yung sulti. Ingon po nga ayaw pagdumot pasayloay mo kaoy kay bawo ko nagdumot pa na ni kuan kay ba wagal na nanagad ni kuan, di ba?
Ay gugma ang kwarta kay bao ko na murag na kwarta. Ning hawa na sa iyang simbahan niya nagdag kwarta daghan ag upiring gida kay bao ko na. Ning balhin na siya ron og lain nga kuan kay na-sponsor bag-o pariner. Kay bao ko na no murag nagnaw kwarta karon wali-wali siya nga ayo gugma ang kwarta, do not serve to master. No. But na kay bao ko na siyang kaagi kay bao ko na niya himbalhin na siya karon kay bag-o na iyang supporter na si bag-o sponsor nga pariner. Piti ta kay nay kaila na to. Mo niya ang gingon, tamayon ta, yaga-yagaan ta, bugal-bugal nga naman. Ang atong giwali mismo, kitawa na kinabuhi. How can we become an effective instrument by God? If we, kita mismo nga nagwali, no? Ratataman, wa sa pagkinabuhi. Mo na ingon si Pablo ni Timoteo sa iyang disipulo nga, ay itugot nga tamayon ka. Ayo itugot nga tamayon ka, kay baguhan lang ka nga magwali. Bata pa ka. Apan hinoon, dapat mahimo kang maayong panag-ingnan sa mga magtutuo. Good example ka. So, ang gusto ipaabot ni Pablo, once maayo tang ihemplo, good example ta. Ang atong kinabuhi, panalangin sa mga tao sa itong palibot. Di ka basta-basta tamayon, isip usa kaalagad sa Ginoo. Amen? That's the secret. Amen? Di ka basta-basta yaga-yagaan. Igsoon, kaning mga nitabo karon igsoon, kani akong gi-share, most of the time, kani akong gi-share na experience na speaking of tamay, daghan igsoon. No? Daghan mo tamay na ko igsoon. Nagalining ingon ako nga. Kana si James, nagsige pa man nagsuyok. Tanawal na mga gesture niya. So di mo kalikayan igsoon nga. Ako igsoon, more than 16 years ko in drug addiction. So di kalikayan sometimes. So say gali, kanang makalimot ko. Murag misiga kong mata. Di kalikayan, murag na yung mga simptomas bitaw. Pero wala na, God, no? Dapat tayo usang aning bahas na akong inan. Sige, asa mga ganapit kay magpadragtista. Di ba? Ana, bitaw ko. Pero ang magkailan ako, but na wala na. Kaya ang anim ko ni mga ikson, para na ako adik-adik sa una. Dili ka katago, kaya nga naman. Kung may asum, kung may bawaan juga, may bawaan ka, kaya side nga ibulgar ka sa Ginoo. Kung adik-adik ka, mabawaan juga, kaya na may daghang mga user niya, na yung mga pusir, kitsa mo na, kitsa yung nagsugo ni mo, bisag di pa ikaw mo score, may bawaan ka. Nga na siya mga ikson, no? So, kinahanglan kita nga mga nagwali, like me, kita nga mga nagsangyaw, na nagsugod, nag-share sa pulong sa Ginoo. Unas tanan na pinakalig-on ginato igsuon nga murag hinagiban bitaw nga ma-effective ta or ang yawi nga ma-effective ta is kinahanglan nga atong kinabuhian tong gisulti kinahanglan maayo tang ehemplo, good example just like what happened ang reminders ni Paul ngadto ni Timothy nga iyang disciple, no? Just set dapat be a good example, I mean, no? Maayo kang ehemplo kay that way dili ka tamayon bisag bata pa ka nga magwali. Bisag wa pa kay grado, ordinaryo ka ultimo, upos ra kay kasuban. Pero tungod kay maayo kang ehemplo, tungod kay nagset ka og good example, maayong panag-ingnan, maayong sulundon, maglisod sila og tamay nimo kay wa sila makita nga apan nimo. Yes, we are not perfect, masipiat man kita, pero kanang tamayon man gud ta mga igsoon. Lahi na pud na kanang kita mga lagad sa Ginoo, masipiat man kita, pero ginagmay ra ba? Pero kanang tamayon ka kay dinagko na bitaw nga lahi na ta og karakter, lahi na ta og kinaiya nga tong lifestyle nga gipakita, wala na gid makita si Lord, lahi na nga storya, no? Mo na mga igsoon nga dapat na magbantay uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Igsoon kung gusto ta nga mahimo tang mabungahon nga Kristohanon and then mahimo tang effective instrument ni Lord, then what we preach, then first and foremost kita may unang mo kinabuhi, no? Mo nag-ingon lead by example, no? Kinahanglan good example ta nila, no? Unsaon man nila pagsunod nato kung kita mismo wa ning sunod sa tong gisulti, kita may una. Pare na mo igsoon, usahay kanang akong sawa. Magnugo siya mga yot bang mauni, manilhig ta nga ano, simbahan kinsa may magmugbo nagtanom kasi nga na, pero siya may una manilhig, siya una mangguna. Ana bitaw, ikaw nga nagsugo mubuhat sa gana imong gisulti. Kay ikaw may ilang gitanaw in the first place. Samar na sa pagsangyaw na to sa pulong sa Ginoo. Samar na to sa pagwali. Kita may unang gitanaw nila. Now, kumusta nga tong binuhatan, atong character? Kumusta atong behavior? Are we a blessing for them? Or nagset ba ta good example? Or kapandulan ang atong binuhatan pero atong sinultian balaan? Mo nang tamayon ta. So tonight, on this evening, remind ta ni Apostle Paul
para dili ta yagayagaan tamayon ingon nga sa atong pagkakristohanon. But anyway, bisan atong kinabuhi atong giwali, bisan atong gisunod, gituman atong gisulti, gipang share igsoon nga mga bersikulo atong gikinabuhi, it doesn't mean nga exempted na ta sa paglutos. Nagi ng paglutos, pero lahi nang gilutos ta, lahi nang gistoryahan tag dili maayo kay na sila nakita. Dili na paglutos, consequence lang na, no? Realidad na. No? Mo na mga igsoon nga for us to become an effective instrument ni Lord, for us to become a fruitful Christian, mabungahon. Then unsa ang atong gi-share, unsa atong life verse atong kinabuhi atong i-apply. Muna ingon sa Matthew 5:16 nga makita nila atong mayong binuhatan ug ilang pagadaygon ang atong amahan nga nasa langit. Good deeds mao na. Good example. Mayong sulundon, mayong ehemplo mo na good deeds nga resulta sa daning sunod ta ni Kristo. Amen. And that way, di ta basta-basta tamayon. Ngano man. So pagtamay nila nga atong gisulti tinuod man tabo man nakita man nato. Sige tagisgot og Ginoo nakita mismo si Kristo sung kinabuhi. Sao pagtamay nila? But instead mabless sila. Ang Mateo 5:16 ingon dia og ilang pagadaygon ng inyong amahan nga nasa langit. Kasi mao pa na hinungdan igsoon nga muduol sila sa Ginoo kay na bless sila sa atong binuhatan. So what matters the most atong message tonight is ang atong kinabuhi, ang atong pagkinabuhi, atong lifestyle as a Christian. Kumusta igsoon? To all of the viewers this time, kumusta yung pagkinabuhi ingon nga Kristohanon? Sa tanang mga magwawali karon, salute mga preachers nga mga dasig kayo. Kumusta ang atong pagkinabuhi? Nisibo ba itong giwali? Kumusta sa atong pagpanangyaw, ang atong pag-share sa pulong sa Ginoo? Nakita ba po si Kristo nato sa atong kinaiya, atong batasan, atong sinultian? Ebidensya ba ang atong binuhatan sa atong giwali? Kaya kung di, din, na posibilidad nga, usay tamayon ta, yaga-yagaan. Kaya wa man sila na panalangini sa atong binuhatan. Pero maayo kita musulti og Biblia. So ang punto karong kagabion is dapat nay alignment, dapat nisibo kanunay ang atong gisulti og sa atong pagkinabuhi. Again, dapat kanunay ning sibo ang atong gisulti og ang atong pagkinabuhi. That way effective kay ta diha. Amen. Dili ta tamayon. Amen. Kaya ang atong binuhatan magsilbi man nga confirmation that what we said is true. Kaya nga naman, na may ebidensya ang aksyon na to. Amen. Ana na. Kaya mauna gisugo ni Pablo, ngadto ni Timoteo, para dili siya tamayon. Kaya ultimo lang siya, ordinaryo, batanon lang siya, nga magtutudlo or magwawali. Amen. So, mauna yung mensahe karon igsoon. Now, to all of the viewers this time, ako kay Bao, kung nay nagtanaw karon, nagsugod na bakagwali, nagsugod na kag-share. If ever, pag-share ni mo, something tanaw mo di man ko epektibo. Basin na ha, pamasin na ni ba? Bas di man ko epektibo, ano man yan, may impact. Try to check evaluate your lifestyle daw, imong pagkinabuhi, no? Kung nahimo ba kang blessing kay nindot man gud igsoon nag-share na kaspulong sa Ginoo, and then at the same time ang imuha pong binuhatan naka-share pug ka. No, ana ba? Kung tanaw nimo nga di man ko effective pastor, so niguli nimo sa inyong balay or karon malandong ka sa Ginoo, makampo ka pangayuang giya sa Holy Spirit unya i-reveal basin kay usay man gud igsoon mao ni kita man gud kita tong sayo. Ang atong binuhatan usay nagtutag sakto ta pero ang uban napandol na di, no? So mo ni bantayanan igsoon na. So again now, sa tanan nga mga nagtan-aw karon nga nagsige nag-share sa pulong sa Ginoo. Tan-aw nimo murdi man ko effective mo ko agi nga ano man nga di man mo to so dugay ra man ko sige wali. So try to evaluate yourself daw. I-evaluate daw niya. And ask the Holy Spirit to reveal it to you kung nabay mga kapandulan ni mo nga gibuhat, hawa ka kabantay, nga mga hinungdan nga di gyud na mo tuog, dili kusog og impact ang imong gi-share. Amen. Kaya again ako na ibalik igsoon. Daghang mga tao karon nga dili interesado sa imong gisulti. Bisag unsa kanindot imong pagwali, di sila interesado kay mas gitan-aw nila ang atong pagkinabuhi. Kung nakita ba si Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Let's pray. Father in heaven, thanks so much for your word, Lord. This evening, imuming gitudluan, Ginoo. Unsaon nga magpuyo, ingon nga Kristohanon, nga epektibo, mabungahon. Kay na yung kasi mong pulong, Lord, ang sanga wala na mga putlo nimo. So, Lord God, we don't want to be like that, but Lord, we want to become fruitful. We want to become fruitful. Gusto mi mahimong mabungahon. Gusto mi Ginoo nga
makadala og mga kalag sa imong tiilan. Gusto mi mahimong epektibo ni mga instrumento, Lord God. So, Lord God, thank you so much for your word tonight. Nga imong ming gipahinumduman nga kinahanglan nga maayo jud ming sulundon. Panalangin among binuhatan. Dili lang kay hanas mi og Biblia, dili lang kay hanas mi muwali musangyaw apan dapat ang among binuhatan, among pagkinabuhi makita ka a good example mi, maayo ming ehemplo. Panalangin mi sa tanang mga tao, Ginoo, para dili mi tamayon. Usahay, Lord, yaga-yagaan mi. Usahay katawanan mi tungod kay naapod sila nakita sa mua nga dili maayo, Ginoo, nga wala ka mahimaya. So Lord God, pasaylo amin. I pray right now, Lord God, nga I pray nga among kinabuhi, Lord God, as a Christian, may muming good example. Ingon nga alagad sa Ginoo, alagad nimo mahimo ming maayong sulundon, Ginoo. Mahimo ming maayong ehemplo. Tabangi mi, Lord God, kay maunay makapaepektibo namo. Thank you for your word tonight, Lord. Salamat sa imong gihatag na mga mensahe o bag-o na sad ni nga kaalam nga among i-apply, Ginoo. Pulong nga among kinabuhion aron mahimo ming magbabungahon, Ginoo. Salamat, Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. And Lord, as always this time I continue to pray to all of the viewers. Tanan nga nagtan-aw karon, Ginoo, unsa man ilang mga problema, ilang mga gihambin, silang kasing-kasing, ilang mga struggles, ilang mga battles, Ginoo, nga bugat na kaayo, ilang mga giants, Ginoo. Higanti nga giatubang nila nga grabing dagkua, Ginoo. Lord God, unsa man kana ilang giatubang karon, tabangi sila, Ginoo. Tagay solusyon ng ilang problema, tagay kasulbaran, Ginoo. And I pray, Lord, tagay dugang kusog nga magkapadayon sila sa pagpangalagad sa Ginoo, nga dili na makaluya nila sa pagpangalagad nimo, but mauna serve as motivation nila nga mas mudut-dut o mupadayon pag increase their faith, Lord God, i-level up pag Lord God, in Jesus' name. And Lord God, right now I pray, unsa man ang milagro nga ilang gusto karon, Lord God, I pray, Lord God, nga imo nang i-grant, Lord God. Paliho ka imong milagrosong kamot sa ilang kahimtang karon, sa ilang sitwasyon karon, in Jesus' name. I believe you are an all-knowing God. Walay matago kanimo, Ginoo, unsa man na ilang gikinahanglan, gipangayo, gitinguha nga milagro, Lord God. I claim your promise nga wa ka na usab. You're the same yesterday, today, and forever. You're the God of Moses, the God of Abraham, the God of Moses nga nag-set free sa mga Israelite from Egypt. Naghatag og deliverance, the same God nga maghatag og deliverance sa tanang nagtan-aw karon nga gapos sa kaaway. Lord, thank you. Salamat, Lord God. You're the same Jesus nga nagbanhaw ni Lazaro gikan sa pagkapatay 4 days na. The same Jesus whom we serve, we pray today. So Lord God, salamat. Salamat sa milagro, salamat sa kahibulungang butang, Ginoo, nga imong ipasinati sa mga viewers karon. Right now, Lord God, among dawaton ang kuno ng kadaugan ng panalangin ng milagro. We receive it right now by faith in Jesus' name. Himuwa lamang ning kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Among kini gipangayo, among gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen o amen. Mabungahong kagabhion pagawag siya. Excuse me. Ako rin gi-shout out ang Office of the Vice President of the Philippines. Gihatag ni igsoon sa atong followers nga from Cagayan, if I'm not mistaken. Cagayan, usa ni siya ka member sa Armed Forces of the Philippines. Ingkalit lang og hatag og souvenir, no? Pastor James Dumano, no? From Office of the Vice President. Anyway, akong ibalik na ng himayog dungog sa tumbuhi nga Diyos. And thank you for being with me sa atuang live igsoon. And again, ako ning i-download kay mawala raman ni siya automatically in 30 days. So niya, akong i-upload sa atong YouTube channel. So wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption aning live. Kita ta didto. Amen. So thank you kay mga subscribers, mga star senders. Salamat kayo. New followers, welcome kay mo aning page. Wala ta nag-isa og relihiyon. Amen. Unya, I just want to encourage everyone sa mga followers to invite your friends to follow our page. I-share niya atong page. Igsoon kay nata nag-live diri. Wala na ta naka-live atong previous page na to nga mabungahong Kristohano nga. Daghang in followers 220,000. Karon diri sa tong new page mabungahong Kristohano 2.0. Kuan pa ta 300,200. Oh no, 3,200 bago pa. So just dalhan yung mga friends diri igsoon para makabantay sila. Ma-bless po sila at the same time.
Amen. So that's all for this evening, but that's all for tonight. And again, I want to say happy birthday, advance happy birthday to my energetic, anointed, lovely wife. Birthday niya ugma igso no. So, no, I pray that tonight sa itong pagpangatulog igso ng Ginoo magbantay, maguban niyang presensya aron mo matatang nga malinawon ug sa tanang mga OFW diha nga adlawan diha no. I know adlawan diha nagtrabaho mo diha igso ang Ginoo maguban magapanalangin ninyo ang tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Paburan mo sa Ginoo, bukdon mo sa mercy and grace ni Lord. Yang blessing in Jesus name. Amen. So that's all for tonight. Again, akong ibalik ang himayag dungog sa tumbuhi nga Dios. Ampo, amping, abante. Pares kamayan sa Ginoo. See you next time mga igsoon. To God be all the glory. Keep safe.